Bawal utang. Period. Hoy, pre! Mapod mo dire. Mo ni una-una ah. Di ka man negosyante kung di ka kabalo magpautang pre. Bawal di utang? Dili tanan nimong makita nimong tuuhan. Nakay ba na? Naalagi, uy. Nom dia. Bawal utang. Period. Siya rugi sila kakitaan eh. Kadako ani nga karatula. Oh. Bawal utang. Nahitabo na jud akong gusto mahitabo. Natuman na akong gusto matuman. Panahon na siguro para masinso pod mi. Laton na lang ako gano sayo na yung mga mamalitay dere. Medyo dugay makay mga customer ba eh. Relax ako be. Ingani jud ang negosyo. Usahay dili kusog, usahay kusog. Di juga kasabot sa kinabuhis tao. Kompleto na rin ako sari-sari store diri ha. Nanatay mga sudan, nanatay mga baligya, ginagmay lang sa kaana mo dyan ang negosyo. Magsugod man ta sa ginagmay bagong padako. Nay mga limonsito, gulay-gulay, tanan na lang gipangita na dire. Hoy, pre! Pre? Mapod mo dire. Bantog tayo nawala ka sa inyo ha, pre. Kaya nagtindahan doon ka dire. Sa may tuyo ninyo? Pre! Ransan Saan ang naman mo? ka, pre. Negosyante na kay kagdating pre ba? Peace bomb sabi. Kumusta, pre? Kumusta, pre? Di naman nagkapanagad sa mua. Di man ning kamot gali ko no para sa akong pamilya no sa day mo. Pre, na yung mga bagong sudan, Mo free mo sa mo dira no sa day ka manguha, makadili man na siya. Dili man na manguwa. Kuan pre. Pakyawon ako ni. Basig Oh, nagtuog. pakyawan, pre! Pakyawan nimo? Oh. Pero utang sa Oh, utang lang sa pre. Sige na. Basig nagtuog pista ni pre, dili ni pista nga itulyukan. Ako si pangon ba ka mahugaw na ba daga customer diri yo. Tayo, pre! Pre, pwede tilaw pre. Diluwi mo iskabitsi, Dito, pre! Mo ni una-una ah. Pre, di ka man negosyante kung di ka kabalo magpautang pre. Usa ingon nimo sa Tama, tama. ka ba magpautang? Pre, pre, Nung sa day nagsabing ka. bago, pre ba? Nung sa day mo, kung tinuod mong mga amigo mo suporta mo sa negosyo. Mangutang naman ni no. Tinuod ganin amigo, maginutangay gina sila, pre! Ano man ako? Awa mo dili pa kay gilangaw akong tindahan no, wani customer ron. Lita po ni mapapalitan lang ako snowbeer me. Naraman day na. Bali, dos. Bukan, yung tawanan na Oh. ko. Yamin na, pre. Tungol, mangkayo ka. Nga. Tungol kayo. Grabe po ka, pre. Wadyo yung pre-taste drive sa ulo lang sa iskabitse. Ulos kabit si pangawa mo, mga taan ni mga lasgaw makay mo. Negosyo ta magsalamok. Oh, slow ni mo, pre. Di na ka, pre, sa una. Di na ka kabalo magpautang ba? Pero, sugdi lang, pre. Ang akong dos. Ano, mapukay snowbeer akong gikuha. Tulutulot ta. Tulutulot ta. Alam dia! Ilaw gawa. Dos pa jud akong halin bay. Snowbeer pa jud. May tindahan, no? Murag nindot ni diri ba? Boss! May buntag, boss! Ay, may buntag. Bagong tindahan lagi, boss. Oo, kay nag-loan mo gud ako ang Paris ba. Tukod na po na ako. Pwede pa utang, boss? Ansa? Utang ko ba? 3B ba? Utang ni 3B mo? Uy, oh, boss. Ali, ali. Ano mo, boss? Da ka na, boss. Bawal utang. Kaklaro, ana. Dako kayong karatula. Ani, uy! Pait kayron ba? Utang po, doon kayo nasa kuha? Kinsa man day ka? Huwag kita, ani! Gahi ka! Wa man siguro ka kailagon sa 45. Ay, boss! Bairis ram ni boss! Atik-atik ram ni boss! Oo, bairis naman eh! Wala ra man day na pasi. Diri ra man yung kamang hiram og 3B. Pero murag 43 lang to akong kwarta bay kay nakuha og dos. Di na to 45. Grabe. Minus. Oh yeah. Mayong buntag, kuya. Uy, may buntag ako sa imo ha. Ali, dol. Sa imo ha. Ay,
Bawal di utang? Unsan sa? Bawal utang? Mangutang unta ka? Unta. Ay, kani siya wala. Expire naman gud ni ganina raman ako ni gibuhat wala oy. Dili tanan nimong makit-an imong tuuhan. Okay? Mangutang ka. Kung unsa di utangon nimo, sige, pamili. Sabi ko sudan, wala ko'y shampoo. Ay, shampoo. Shampoo. Ali. Alam mo, ang galamas na sa adobo. Tay sa palmuli bagay sa imuha ang palmuli tapos na kay keratin para man pud ni sa imuha pag magligo gud. Kasi tawag ani conditioner oo. Toothpaste. Sige, kani unsa pa? Sige, kuha na lang ni kape. Kabalo ko bigla kay sa magligo. Nak. Unsa na? Yan ka, maganda ko daan, uy. Binuang. Sige, isulod ni dire, oh. Nakay sardines, lamin na siya isagol Sardines, sa ano, oh, baudong. na dire, sardinas, noodles. Oh, lamin na Gwapo sa ni- pangbuntag. Beef or chicken? Isa Ay, pa. isulod na po ni tanan. Nakay ko anito, kanang pangkape nimo, di ba? Naman tay ko andere. Nakay pang biskwit ane. Ay, Apira siya, o biskwit ha, kani o biskwit ni. Tanawa lang. Okay. wala pa yung toothpaste, ay. Toothpaste, nakabutang naman kong toothpaste. Ay, sige. Apila na lang po ni gutang tanan. Oh, tuyo, dara. Tuyo, basi gusto ka magprito ba? Hala na, may kulang, uy. Ano man na? Kanang na, may crispy. Unay trisby, nagay po newspaper. Gusto ka lukot-lukoton. Wala, itong crispy ako, uy. Ah, sige, kuha ng trisby ha. Okay, buksan na lang ni mo. Ano po dibilin sa akong trisby, oh. Kani, sunod din ako tanan dire. Okay, bugat man eh. Sinagtuwid yun, nakalibayaran, ha? Ay, dili, on lang kung gano'n sa kanay kwarta. Unya, kay bugat man eh, tara, ihatod na lang taka. Ay, ayaw mo, uy, kinama di mo kuhaan ni. Ay, makuhaan eh. Oo, Kinsa man? nang akong bana. Nakay ba na? Naalagi, uy. Nyasa man? Wait lang, ha? Baby loves! Oy, baby loves. Nakautang na ka? Paunay mong bana! Oh, mga akong bana. Baby loves. Uy, baby loves! Utang na ka? Oh, manaling Nya, kumpleto na ni. Kompleto na na, baby loves. 93 day wala. Oh, naalagi, baby loves. Ay, kini, salamat. Ay, nakatuloy Hindi pa na sila ko sa pinarto eh. cellphone mo. Tara. Boss, salamat, boss. Yeah, salamat kayo, ha. Bayaran na ako yung pagnano kay kwarta. Pugok!